bounds. Monay mo. O, kana lang siya. Pili bayad na mo. Ay, kamu ra ko'y may balubon sa parking po. Kamu ra ko'y may balubon. Wala ko sa'yo pa. Diri ari, pwede ra dire. Pwede ra dito sulod sa kaway. Dilaan na kaway na. Road na, pwede na road lando. Asa man na? Salamangka ba? Katuman me. Tingon si kuya to dito ba? Kuya, saan ko mo salamangka ko? Nasiyawas sa tayo siya. Salamangka ko no magic land. Motor na ay. Wala pa man na uli? Oh. Uy, video lagi ka dira. Oh. Change outfit ta mga ka-Peppo para daring ka naon siya. Napay daring. Ako mga Peppo Peps, wala di pwede mag-short kay wala pa naayo akong sunburn. Maglutod-lutod na mga Peppo Peps. Hi mga Peppo Peps! Welcome back to our YouTube channel! It's Peppo Peps Vlog. Karon mga Peppo Peps nata sa Ginatilan Cebu kay mga adto ta sa Tambayan ni Cang-Ara. Sa Cang-Ara. Tambayan sa Cang Tambayan sa Cang Ara. Tambayan ni Cang-Ara. Tambayan sa Cang-Ara. Sige. Tambayan sa Cang-Ara di ay. So mga adto na ta Peppo Peps, kuyugi mi mga Peppo Peps. Tana. Arat na! Sugdan na mo ba? Sugdan na to.
Among tour guide. Singalan mo daw. Ano siya among tour guide. Kina daw. Big boy. Sungkod mga ka-Peppo Peps. Nagsungkod na siya. Ato lang nambiyan siya Peppo Peps kay gasungkod na gorse na magula siya. Hanga ka. Ang dagway, ang dagway. Parang gino. Moanag si Moy. Moy. Nindot kayo magtuwas na rin mga Peppo Peps. Challenge yung when I look at you. Kantahan na ron. Oh! Yeah! This life is easy. One more. And there's no light to break out the dark. Gawi ba? Kung mari diri mga ka-Peppo Peps, kinahanglan jud tour guide kay lisod ang dan. Gabago na pag-agianan. Na yun. Sayon di ato kay nindot kay agianan mga lubi nga patag ba. Dit pag kay view kato di atong gikural. Dili na kakural oy. Gors! Faster, Gors! Among editor. Okay ra mo editor. Oh? Mga 15 or 20 minutes guro mga ka-Peppo Peps. Usa pa maabot. Huli chun paksiw. Okay ra siya. Lechon paksiw. Wapay laing taasan eh. Pigada ko para likod. Mas kutas diri kaysa dito sa Miriados Peak. Ang mas dali nga atuan sa Mount Lipanto ra gyud. Woo! Napabete atuan ron son, mas layo pa ni. Unsa to'y tawag day? Unsa? Magic land. Oh, yes! Yes! Almost there. 92%. Almost there mga ka-Peppo Peps. Asang bayad? We're waiting for our editor. Ang editor. Mo na lang ne.
Yes! We're here na mga Peppo Peps! Sana abot ang 20 pesos mo mga Peppo Peps. Aabot yan sa... Aabot yung 20 pesos mo sa tambayan ni Cang-Ara. Oh, tambayan sa Cang-Ara. CR o na CR? Mag-CR paligid na. Okay ra? Lagi mo paniwang. Para di mo lahi. Hangak. Mana kanindot? Oh, to, naabot na. Charlotte Web. Charlotte Web of Ginatilan. Day! Charlotte Web, oh! No! Oh! Ina na timbang. 50 ra timbang. 50 timbang balimit. Ito salag sa usara to salag bod di. Ah, Pwede siya. ang kamot sad. Kamot duha na kamot. Ha? Ngara pa ko ay duha pod. Ang salag usa og gana. Pwede mo sa kadre yo. Kanindot tayo dire. Nanami sa Cang-Ara mga kapeps. Good view. Tantadya ba? Ang ay dire pa na naagi, dire na indras man. Ah, intran sa putihan mana. Dire. Igabot mo dito kung ano man na ang nindot ana kay kanang turig abot na kon dire dapit. Wala na patag mo kay na, dire mo kuan do ana. Okay ra. Gabot mo dito. Dire mo nga ana di ba? Ay, ito, ano, oy, talairo, ano po dito? Talaga to? Ito, talairo, kuman ako ito. Tanaw na to sa boss, giling taas kay kunoy, kabot to ah. Talairo lagi niya. Nakanindot lang niya to. Na siya tower. Kanindot, kana makita ka. Oh, dili dai pare. Dili na. Ay. Brad. Ay Jad. Oo. Ay Jad. Dito yung maayo kay layo na mo. Lang. Ay, ato may sa kuan, katong magic, asa to magic land og lamangka. Karong ba? Inambakan ba kay close di ay? Sarado ko mga pulis dire. Ay gay, pulis sa. Kuman ani. Asa? Kuan, kabutungan og Nagka-camping diha dapit mga kapeps. Camping. Saka diha, peps cakes na nangitlog ka.
I love you. Me, please love me. Ana? Come on mga ka-Peppo Peps, we're going to left. 1, 2, 3, come on! Sige. So scary, mga ka-Peppo Peps. It's really hurts. Yeah! Yeah, mga ka-Peppo Peps, I made it! Yeah! Yeah! Pwede man. Oh, sarap na. Peppo Peps, makita na to diri ang Charlotte web sa Cang-Ara. Web ni Charlotte. Remember na to video nga Charlotte web makahila. Web ni Cang-Ara. Ay, ulog ulog. Sa kanya ganyan na, naputol. Dari na kay, hindi pwede uy. Hindi pwede. Saka. Di ko eh. Ay kita na ho. Mahal ko. Saka. Na siya pirmi oy anak na sigyo di. Tikang usa. Dari na ko. Anay. Dari na ko. Saka. Dili na ko na ko kayo na naapil akong timbang. Ikaon ka niya ba?
Kaon ko niya. Yus mandeno ko nas bago dili lang ko. Kay lawan mo ko. Kachuy wer kaka. Yan anak ra ka maglingkod o maigong. Hala, kadakos kaka. Dali mo na matay kay kuan kanang Butik pa man eh butiti. Kan- Karang sarap. si tawagan kaka ganing tambok. Tirot. Oh butirot. Para ra ko na pakaon. Kani usa mo nindot murag isog ni kay tagas kay kulang mo yo. Wala man ni kaon. Mukaon man ni. No, Mukaon pagbalbak ko. murag hunting na ginang nagpuyo. Wala man eh. Karang nangita pa nagtigka kanunon ba katuko pa rin dakan Hunting. Chuya sila. Hawa diha. Suya ko pero dili gud ko. Naman. I'm scared. Really scared. Peps! I challenge you to go here in Ginatilan to do this. Sayon siya tan-awon pero lisod siya katkaton. Promise. Di ka magmais imong 20. Unlimited. Daghan kay mga view. Unexpected view. Gina. Yeah, then dali na. Worth it kay imong pagbaklay. Dali na, ninyo. Balag magbaklay ka. Kay balag mawala imong kapoy, maabot ka dire. Kay ma-amaze ka sa mga kanang manindot kayo nga mga view. All I want for summer is Cang-Ara. Yeah. Tadana biana to siya. Tana mga kapeps. Biana to. Hey, ning ani ra siya mga kapeps no? Sayon ra kay pagnaog. Hinay, basta kanunay. Hatag lang kag okay, patay masyat akong lubot sa bangag ba. Dito sa kabos. Putol ginang PC ron. So one. And this one. Slowly lang mga kapeps. Hindi na kami tunog ari. Okay, mana. One, two, three. Oh my god. Do I look pretty? Ako na sa view. I love you. Saka na me? Yan. Ato mi sa tree house. Wala ka nindot. Ikaw mo lang ka. Wala lagi nindot dili. Lang. Dali ba? Na Jason gasunod. Ballpen ko daw. Dinatok na pagkuhan bata po. Tiin, oy. Nanami sa tree house. Hulog. Ako na hulog. Pusing na yun. Drones ko na drones.
We love Cang-Ara! See you in my peppzz vlog. Bala. It's been a great experience here at Tambayan sa Cang-Ara. So nindot kayo siya no, dito na migikan yan. Padulong nami pauli. So sa kamo nga wala pa nakaanhi sa Cang-Ara, anhi na mo kay worth it ay inyong pagbaklay. Ang inyong 20 pesos worth it kayo, di mo magmahay. Okay. Don't forget to like, share, and comment for another Any suggestion? Oh, then Challenge. don't forget to subscribe mga Peppo Peps, and don't forget to hit the notification bell for updated mo sa among sunod nga video. See Be you our to family! Peps Pam! Thank you and come again! Bye mga Peppo Peps! Ayaw pagbiya kay napatay sunod nga laag. Hoy, kapoy! Unsay mo maingon sa Cang-Ara? Cang-Ara is the best! Yeah. Ate, say hi! Ate, ari, hi! Say hi to you! Eh, Mga tao din sa Ginatilan, mga bootan kayo. manog. Oh, magbalik-balik gyapon mi dire. Ah. Balik lang. Mga rin mga dire mga kapupeps, dili mo magmahay. Ako lang di ko. Ay, nani ka sadya sa Cang-Ara! Giyato. Tayo ay magsayawan! Awinin mo at isasayaw ko. Chacha mo si Paris ba? Kanang Paris. Hawakan mo. Paris ba? Paris ito sa Paris ito. Paris ito sa ba? Paris usa. Lakaw sa Paris. Lakaw ka mo! Ang tour guide din na to. Uy, ganun mga tao doon. Wala makita na dito sa makulot. Kaya bakulod na kate. Thank you. Ikaw na sa kakawang Nura Linawagan. Nura. Linawagan. Salamat. Bye-bye. Balik mo ha! Balik! Oh, bye-bye.